Idol boy ko. Idol boy kay dili gyud excuse no maskin pa man sa kada ganito mga responsibilidad sa kinabuhi daga mga gipangatiman kung aduna gyud tay pangandoy og determinasyon atong ginang pagabuhaton idol boy kino kining maong sikat nga aktor magud mga idol giday kini pagayo sa mga netizens idol boy ki human nga taliwa sa wag tuo nga mga proyekto ni ini idol boy ki mihatag gyud kini og kagayunan alang sa pagtuman sa iyahang pangandoy nga mamahimong piloto pohon. Yes idol boy ki damgo niya nga magpalupad og eroplano pohon mga idol aliman ka anahaw niya imagine idol boy ki daga kini siya mga TV projects ang daga siya mga endorsements di ba niya napani siya yang hosting singer career singer sa una di ba yes idol boy ki nga karon daghang diba? mga nalipay human nga gipadayag ni ini nga mo lagi ni ang yang passion nga gusto niya ganahan nga mamahimong pero ako ang piloto afford tabanog pa man mao lagi unya ka baya ka idol boy ki nga very active baya kay ni siya no nagsige na baya siya bike basta naong ko na pohon very active man triathlon na sudlan ni idol boy ki kumutigi mo ani oh bitaw salamat Mikey pero mo rin karon mga idol ato nang i-reveal wa nila pa mga idol taliwa lagi sa ka-busy sa mga schedule idol boy ki basta kay aduna kay determination ginang kwarta sa jud good no ato nang i-reveal wa nila pa ang sikat nga aktor nga si Alden Richards mga idol ang dam ko na usab ang iyahang gitrabaho karon musunod-sunod siya ni Ronnie Liang kaysa pag ito may kiyang mga nagpiloto si Ronnie Liang si Mateo Mateo sa to ba nilupal di pala murag murag marine to iyahan no serviceman to siya murag si Ronnie maoy nagpiloto oo nakita jud ako to si Ronnie lahi gid ko gapo idol boy ki sa iyong lagot ko ha mura karon na mao sa maong Instagram post idol boy ki bisita mo gani si Alden Richards gato sa Alpha Aviation Group ting gipakita niya nga mao lagi na ang iyahang plano ang pagtungha pagbalik aron nga mamahimong piloto pohon ana siya reaching new heights one flight at a time reaching new heights one flight at a time Philippine Airlines ay ginawa mga idol Air Asia ang atong balitang ay pa balitang Cebu show Pacific